Cebu Catholic Television Network. Agi og pagyukbo og pagtimaan sa Semana Santa karon Biyernes Santo ang CCTN Channel 47 inabagan sa GH Production. Mudalit kaninyo ning sugilanon nga kinutlo gikan sa karaan nga kasulatan. Ang sugilanon ni Hefty og sa iyang anak. Din gipahaom kini sa ikapito nga pulong sa atong Dios. Amahan ko sa imong mga kamot. Itugyan ko ang akong espiritu. Si Hefty gihimugso nga galaadnon. Maoy usa ka gamhanang tawo sa kaisog ug anak sa usa ka himabay nga si Galaad. Ug ang asawa ni Galaad nanganak usab kaniya og mga anak lalaki. Ug sa dihang nanagko na ang mga anak lalaki sa asawa ni Galaad, ilang gihinginlan si Hefty. Og Ikaw, Hefty, dili ka magapanunod sa katigayunan o balay sa atong amahan. Kay ikaw, anak nga lalaki sa laing babay. Mo lang na hinungdan nga inyo kong palayason. Mao na Hefty kay anak ka man sa laing babae, wa ka tungo diri. So layas, wa ka pahawa diri. Pwede ka mo layas. Apan mga igsuon, Igsuon ang inyong amahan, ug akong amahan usara. Busa, managsuon ta. Oo, managsuon ta sa amahan, sa inahan dili. Usbon ko, dili ka magapanunod sa balay sa among amahan. Oo, sakto ka. Pwede na ka mo layas, diri. Wala kay labot diri. Layas. Layas. Layas na. og unya si Hefty mikagyo gikan sa iyang mga kaigsuonan ug mipuyo sa yuta sa tub. Og dito na nagtigom kang Hefty ang mga kauban nga mga daotan nga mga tao. Og nanguban sila kaniya. Si Hefty mipuyo sa yuta sa tub uban sa iyang asawa ug anak babae. Og nahitabo sa wala madugay nga ang mga anak sa Amon naghimo og pakigubat batok sa Israel. Og mao kadto nga sa diha nga ang mga anak sa Amon naghimo og pakigubat batok sa Israel, ang mga ansyano sa Galaad miadto sa pagkuha kang Hefty gikan sa yuta sa tub. Umari ka uban kanamo. Bakig-away kita batok sa anak sa amon. Wala ba kamo maligot-got kanako ug naghingilin gikan sa balay sa kong amahan? Nganong nangani man kamo kanako? Karon nga naglisod na kamo? Kami ni ari kanimo karon para maging away ta sa mga anak sa Amon. Og pangulo sa tanang nagpuyo sa Galaad. Kung inyo akong ubanon aron sa pagpakig-away sa mga anak sa Amon, ang Ginoo magatugyan kanila sa akong atubangan. Mamahimo ba ako ninyong pangulo sa maong gubat? Ang Dios mo'y makapamatuod ug makapatiwala kanato. Sa pagkatinuod, sumala sa imong giingon. Mauna among pagabuhaton, magigubat kita. Si Hefty ana-ana sa dapit sa Galaad ug ang katawhan naghimo kaniya nga pangulo ug magbubuot ibabaw kanila ug namulong sa tanan niyang mga pulong sa Mizpah. Salamat sa pagpili ninyo. Nako nga inyo mahimong pangulo. Og si Hefty nagpadala og sulugoon ngadto sa hari sa Amon. Gikan kini sa mong pangulo. Usa. Unsay imong labot kanamo nga makigubat ka man batok sa among yuta? Inga ang inyong pangulo nga gikuha sa Israel ang among yuta sa diha pa siya sa Ehipto. Gikan sa kayutaan sa hamon
hantod sa habok. Ug ngadto sa Hordan, busa karon iuli kadtong mga yuta aron pag-usab sa kalinaw. Mo ka na yan tubag. Mo kana Pangulong Hipti. Balik ka to, ug inga siya. Matod pa sa among Pangulong Hipti nga wala kuhaa sa Israel ang yuta sa Moab, ni ang yuta sa anak sa Amon. Ingna ang inyong pangulo nga og dili niya iuli ang among kayutaan may dakong gubat nga mahitabo. Si Hipti nagsaad og sa kapanaad kang Yehoba og miingon. Kung sa pagkatinuod ikaw magatugyan sa mga anak sa Amon, nganhi sa akong nga kamot. Nan kini mamao gayud. Sa diha nga ako magapauli gikan sa Amon, bisan kinsa o unsa ang musugat kanako gikan sa akong balay, kana maimo o akong Dios. Ug ako magahalad niya na alang sa usa ka halad nga sinunog, kana akong panaan. Niingi tabuha! Karong adlaw di nato itugyan ang kayutaan nga atong gitikan ug gipuyan. Makikaway kita alang sa atong kadaugan ug kay mayaan sa Dios. Andam na mo! Kini ang gitakda nga panahon. Makikaway kita! Di mo makapildi na mo. Mahilang ito unta. Sa diha nga ako magapauli gikan sa Amon,
sa balay, kana maimo ko akong Dios. Ug ako magahalad niya alam sa kahalad na sinunod kana akong panahon. Dili ko na masibog ang akong panaad. Anak kong alhawt. Amahan ko. Pasagdi kaning butanga, kabuhaton kini kanako. Aron ako mupahawa. Ug muadto sa kabukiran. Ug magbako sa akong pagkaulay. Uban sa akong mga higala. Nawili ko sa atong anak. Asawa ko. Nakapanaan ako. Ug ang akong panaan tumanong ko. Naluoy ko sa atong anak. Apan Human sa duha ka bulan nga pagpuyo sa anak ni Hipti didto sa kabukiran uban sa iyang mga higala, mibalik siya aron matuman ang panaad sa amahan nga si Hipti. Niining kahimtanga, gibati og tumangkawili ang inahan sa pinalangga nilang anak.
amahan. Tanan sa imong kahimayaan. To a comfortable sea travel, smooth sailing your way with safety vessels. Our ships are built for efficiency, the easy way to great accommodation at sea. With a fleet of Ro-Ro, reliable passengers and cargo vessels, bringing people to different ports and locations. Rob Shipping, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated.